Pinay nga domestic helper sa Hawali, Kuwait, nagpakamatay human giingong nakasinati o grabing kamingaw. Si Helen Rio Buyas sa Rocam, 41 anyos ug lumad taga Compostela Valley na sayrang naglimpyo pa sa bintana sa 5th floor sa gitrabaho ang building dihang kalit kining miamba. Milanding ang biktima sa windshield sa nakapark nga sakyanan ug namatay dayon. Gikataho nga ang Pinay nakasinati na og grabing kamingaw hinungdan nga nangayo kining tabang sa Philippine Embassy aron makauli sa Pilipinas bisan pa magwala panahuman ang iyang 2-year contract sa Kuwait. Sa iyang affidavit sa embahada sa Fahia, ang Pinay nagkanayon nga gimingaw na siya sa iyang mga anak ug sa iyang bana. Si Sarukam unang miabot sa Kuwait ni adtong December 19, 2014. Matod sa mga roommates niini nga wala sila magdahom nga moambak si Sarukam, sanglit na anad na sila nga makakita niini nga manglimpyo sa mga bintana matag adlaw. Si Attorney Raul Dado sa Philippine Embassy ni bisita na sa ahensya sa Pinay worker aron makighinabi sa maong insidente.